Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong tulumanon karon sa maayong panglawas atong kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo og tigapurapod sa mga produktong herbal nga 100% makatabang gayud sa atong kalawasan kini gumikan sa mga sangkap niini nga napamatud-an nga dunay mga pagtubag sa mga balatian. Ang ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen mao kini nga atong panyawan na capsule nga dunay mangosteen, luyang dilaw ug panyawan herb. Aduna pud kita SED Panyawan with garlic. Ang kapsula nga dunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. And of course ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa cogon plant. Aduna pud kini siya makabuhay kon panyawan. And of course adunay banaba. Ang ato ang mga kape, mga igalag igsuon ang SED Panyawan Coffee Mix. Mao kani ang lamian kay nga klase nga kape, Sir John, nga makatabang sa mas maayong kahimsog gumikan kay angkon ini ang panyawan herb, ang mangosteen, apil pa nini ang atong purple corn ug ang cinnamon, and of course ang pampatamis nini ang stevia. And of course dito po nato ikalimtan, Sir John, ang ato ang nindutan nga klase nga haplas. Ang haplas nga makatabang sa mga bisan unsang matang sa mga problema sa atong mga kaunuran, kanutahan, no? Bisan pagpanuhot o baka mga katol-katol sa panit. Ang ato ang SED Liniment Oil. And of course ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap o SED Celebrity Kojic Soap. Pero Sir John, maayong adlaw diha kanimo, and once again sa itong mga kaigsunan mo kini siya maghatag ka natong paghubad sa mga klase-klase natong mga balatian. Sir John? Yes, salamat kay Sir Rick. No, may adlaw kanyang tanan. Musta ka mo tanan? Sa itong mga kaigsunan diha karon nga nagalantaw sa ito ang mga tulumanon. Ang ato ang tulumanon mga igalaison pinaluyuhan kini sa SED Marketing. Gumikan kay gusto sa SED nga dili na ka magmaintenar og mga balatian. Sir John, karong adlaw paghisgutan nato ang importansya sa katulog. Kay matud pa nila kung kita aduna kitay kakulangon sa katulog, delikado ang atong lawas nga mapakaubos ang ato ang immune system and hinungdan usab sa mga posibleng mga balatian. Matud pa nila ang katulog para sa mga adults igo ng unom ngadto sa 8 ka oras. Kanang unom medyo okay na dayon kanang 7 okay na jud kay na murag pagmata nimo sa morning murag alive ka. And of course kung 8 hours pud kang nakatulog, mas maayo ang pagpaayo nimo sa imong self pag repair no sa mga partes sa itong mga lawas. So John, unsa ba gyud ka importante ang katulog sa lawas para mamahimo kitang himsog? Kana Sir Rick, no, kung mo una-unaon ba ang tao usahay di ta matug, no, para kanang at di mahuman ang trabaho ba. So gusto nato nga sige dayon. Pero pag sa gamit gani ato ganing ingon nga uy undangan na kay kaganina pa na init na kay na, no. So ang sakinan di atong paundangon gani og lakaw, no, ang TV atong patyon, ang uban pang gamit suga, no, sa paghayag na patyon ana. So nganong ang kita mismo sa tong lawas nasabtan na to ang importansya sa pagpaundang, no, sa mga gamit doon kay mamahimo kining hinungdan din na sa kadaot sa mismong mga gamit, no. Pero pag sa to ang lawas na gani dili ta kaantigo o makasabot kung nganong muundang ta, no, muhatag ta og higayon aron nga matulog, no. Taga na tong panahon nga 8 ka oras nga pag-charge, no. Kita gani basta diba cellphone, no, dili gani na to na ato gani na siya i-charge, no, dili na to pwede hilaptan kay aron nga ang iyang battery life permanente, no. So kana lang na analogy si Rick, no. Ang tao walay matang sa kalibutan, no, nga magpadayon siyang maglihok, no. So kani atong lawas importante kayo nakadesinyo kini na sa kinahanglan matulog siya sulod sa certain hours, no. So makatulog siya, ang recommended is 6 to 8 hours a day, no. So preferably kinahanglan gabi, no. Kay tungod aduna tay mga nakadesinyo sa tong lawas nga mas taas ang iyahang efficacy, no, sa imong pagtulog kung dulom gabi ang imong pagtulog tungod kay mo na time para mag-repair, mo na time para magpakusog ang atong immune system, mo na time aron nga ang ato ang memory mahimong sharp, no, mo na time nga kana, no, ang atong lawas naka-design aron matulog.
Naka-design siya aron nga magpahulay for the next 8 hours sulod sa tong 24 hours. Namatay 16 hours to work. So kinahanglan yun nga atong yung una-unahon perminti nga dili ta masubra no sa tong lawas tungod kay pag-abot sa panahon same sa battery life nung pon ikaw pud murag dili na pud nimo on ang imong lawas. Sir John, kanang ginatawag nila nga bawion na ako katulog sa hapon no kay bilaran ako. For example, matulog og alas 12, mumatag alas 5, then moingon lang og kanang bawion na ako katulog sa alauna, matulog og alauna padulog alas 3. Mas matud pa nila mas delikado man ang mao nga matang sa style sa pagkatulog kay wala nimo na achieve ang tinuod gayud nga oras sa katulog, and of course kanang pagkatulog sa alauna padulog alas 3 sa side sa nakuhaan ng imong adlaw murag kanang mas peligro para sa panglawas nato. Tinuod ba kini Sir John? Yes sir, no. Ang pagkatulog man gud proseso na siya. So dili na siya murag paghigda ba nimo matuog na kadayon. So ang pagkatulog nana siya mga levels no. So importante nga makabot nimo tong phase no kung asa tong rapid eye movement nga tawag tong REM. Kanang REM man gud sir, muna na tong time na katong kana ganing lucid kay ang imong katulog kanang di ko kakabantay tulog yun kay imong lawas no. So if ever putol-putulon nimo imong tulog unsa ba kuan makuha na to di ba murag putol ang imong tulog mas makapalabad pag-ulog kay nya bawion lang nimo later. So ang katong proseso nga padulong sa rapid eye movement kulang no dili ka makakabot. So katong imong lawas gihapon dili gihapon siya alanganin ba alanganin ang iyahang pagpahulay kay putol. So kana siya sir. Ang REM, ang REM, no? REM is mao ni siya ang parte sa tuang panglawas nga matawag nato nga mo ni ang pag-repair na no pagkahinanok na nato ana. Kay sa kung pagibalo paghigda nimo pipila ka mo minutes ana sa imong paghigda dili pagi ka totally sleep ana no pati pa imong brain tulog na siguro imong lawas pero ang imong utok mata pa. And different pa ang lihok sa imong lawas no sama sa atong mga tiyan ga-digest pa na siya ang atong heart posible nga mukusog pwede pud nga muhinay ra siya ana. Pero pag sa panahon ng REM or kaning panahon ng kanang ginatawag nato nga pag-angko na nato sa insakto nga parte sa atong katulog, for example ginatawag mo na siya unique ni siya nga active stage ba no sa ato ang sleep nga diin gina-characterize ni siya sa intense brain activity, vivid dreaming o usab rapid eye movement and temporary muscle paralysis no mo na siya ang REM nga wherein mo na siya ang parte sa tuang sa sila pa sa ordinaryong pinulungan pa pagkawala nimo sa kalibutan no ina na nga sensation muna po na yung mga panahon na padulong na din ka sa deep sleep nga diin diha na dayon ang processing sa nindot na to nga katulog. Ang problema kay na yung mga panahon nga na yung mga tao nga dili na ma-achieve nila mo nang inigmata murag luya. Munang maayo kayo nga mag-Sed Panyawan Coffee ta, Sir John, no? Kay kaning Sed Panyawan Coffee Mix, ang ini ang mangosteen, apil pa niini kaning purple corn o kani pong panyawan, nga di na pamatud-an nga makatabang kini sa mas hinanok nga katulog. And of course, pagtabang usab nga mas maayo ang imong pagmata, no? Ang ato ang kape manggod, dili na siya para sa naubang kape nga ginatawag nato ganang insomnia. Ang dili na hinon kahikatulog. Kani nga klase nga kape, kung imnon nimo ni nga klase nga kape igsuon kaning Sed Panyawan Coffee Mix, mas nindot imong katulog, mas maayo ang imong pagmata, and of course mas maayo pod ang dagan sa imong panglawas. Muna nga nindutan lang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix alang sa mas nindot nga pagkatulog. Sir John, wala naman kita igong oras ng panahon. Nagpasalamat o sa bako kanimo sa imong kahigayunan nga nagkauban na pod kita nining atong tulumanon karon. Yes, salamat kay Sir Rick no. Unta pa dahil pagyapon sila pagsubaybay natong programa. Sa ato mga kaigsunan diha nga aduna pa yung mga problema sa lawas ni Manny kanunay nga ang mga produktong herbal sa Sed Marketing makatabang sa atong mas maayong kalawasan.
Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing. Ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.